Kini nga akong kahasol karon, murag din na gid madaog ako ray sulba-sulbad ni tanan. Munang mangayo ko ninyong panabang ug unsay angan akong buhaton. Kini akong asawa nga di gid pabalibad ba, mamugos yun ug dili tumanan dayeg panluod. Mamo gud mga panghitabo nga day adlaw niya nga busy kay nga akong asawa nga nagtanaw-tanaw sa mga hulagway sa mong biyahe sa Holy Land. Arrivederci Roma, goodbye, goodbye to Rome. Oy, Esther? Saan na yung gibuhat, ha? Ay na, ni Aramon ay, nagaling akong tanaw-tanaw ining mga hulagway sa dito pata Soliland. Oh, mga duha naman ang katuig, Esther. O Ramon, duha naging katuig, ug malingaw Ah. kay kuy nga magtanatanaw ini. Kay wagit ko magdahong nga bisan sa damgo lang, makaadto ko sa dapit sa natawhan ug namatyan sa tong Ginoo. Bisa naman ako. Nakaingon gani ko kung kagalingon nga sa diyang na mauli na ta, gikas Holy Land, mahimo nang mamatay ko. Ay, lang sad ana Ramon naon sa baya ka. Mabiyuda kog sayo ana. Mabitaw, Esther. Unsa pa may akong pangandoyon sa kinabuhi. Nga nakaadto na ko sa dapit sa Kalbaryo, sa dalan nga nagpasaan ang atong Ginoo sa krus, sa dalan sa kapaitan. Mao bitaw sad no. Uy, Ramon, kining hulagway patan-awar ako ni o. Kuan natin. Sa ni kani ba? Sa dito tana sa Mount Tabor, katong taas kay bukid ba? O may na lang kay maabot magsakyanan. Mao ba to ni Ramon? Oo. Kani? O ang ako yung nasa kuan, nasa kitas kong tuhod, katong simbahan nga nagkita si Mama Mary o ang gagaw nga si Elizabeth. O ba to nat, ang taas kayong hagdan, pero miahad yung kong saka, nawa mas ang sakit kong tuhod. Milagro to Ramon. Milagro to. Ayun na. Kini Ramon, unsa ning hulagwaya? Diin to ni Ramon kani ba? Kuan natir, kuan ang didsina, patay nga dagat, wag isdang mabuhi din dagata. Naligo man ta dinhin o. Oh, pertigin mong bagno sa lapok si mong lawas, kay tambal nos kagid. Tinuod bitaw kay nawa gyud ang akong kurikong sa akong tuhod. Pag bagnos na ko sa lapok. Ang lutaw man ta diyan dagata, tir, di man ta maunlod. Oh, no. Halandumon gid kay ni pag-adto na to sa Soliland, uy. Katong retrato naligo ta sa sapa sa Hordan nga gibunyagan tagbalik ni Monsignor Phil Tumulak. Anaray kani ay. Kini mao man ning sa paang kaning hurdan, sa pasurdan. Lubog man ning sa paa. Daghan naman kayong mga tao, God. Katong retratong ikasal tag-usab sa simbahan sa kana. Katong unang milagros Ginoo nga ang tubig gihimo niyang bino. Kani hain naman. Pepe kita. Hain na ba? Adara. Adara. Nay lima ta ka parisang magtiayo nga gikasal og usab. Maon ni siya. Yun na pahahain na ba to ha? Katong Sea of Galilee. Katubang daghang king isda nga tilapia nga gitawag og St. Peter's Fish. Purtir bang mahala dito sa Israel? Mao bitaw uy. Kini unsa ni retrato hater? Unsa ni siya? Mauna ni nga kuan milabang ta sa nasod sa Bethlehem. Katubang natawhan sa tong Ginoo. Grabe ang mga turista no. Oh, nya na nakitagkuan cable car kay dito ta sa bukid sa Tentasyon, katong Mount Temptation, katong bukid nga gitinta lang atong Ginoo si Yawa. Ay, kanindot, pagkahalando ning dapita. Ako ter, wadyo ko magdahom nga makaadto tanin dapita. Labi na sa namatyan sa tong Ginoo. Maulagi uy Ramon, kanindot yung ibalik. Unsa ter? May kang ibalik ba? Ganahan gyud ko, Holy Land. Sagdi lang, mobalik ra ta basta na budget. Kanong mangayo lang ta niya, magampo lang ta. Magtigom lang unya ko. Bantay ka ha, sure mo na. Lagi, karon nga, kuan, nagkatigoan na ta. Ang angay na tong buhaton, suro-suro na lang ta. Husto ka kid Ramon, maon na lang din atong buhaton. Pero ter, kuan ba? Ug magsuro-suro man ta sa ubang dapit sa atong kalibutan, may sadunahon na tong atong nasod. Ha? Unsay unahon ang atong nasod ba? Kinahanglan mo explore sa atong dapit ba? Kinahanglan nga makita sa nato ang atong lalawigan. Ay para kung sa buot imong ipasabot ha Ramon. Mukuyog ta ng suro-suro sugbo para makita sa nato ang mga kabilin, heritage sa atong dapit, ang mga bantayan sa hari, ang manindot nga langob sa Katmon, ang mga busay sa Barili ug sa Badyan. Husto gyud ang ilang gitawag nga it's more fun in the Philippines. Mo bitaw sad no. Gusto gani ko nga moadto sa lungsod sa Uslop. Gusto kong mutanaw ka na ganing gitawag og whale shark. Unsa to yung sa tingan ana Ramon? Kuan butanding. Oh, kana ba gusto ko mutanaw ana? Naa pa ba na? Naapa oy, magdalan tag uyap. Kay manggawas man na sila basta nay uyap kana bang hipon ba? Sige Ramon. Moadto sa taog mga beach dinhi sa ato. Na may daghang mga nindot nga beach dinhi nga atong kaliguan, di ba? Na isdiri kadaghan na.
Unya asa man ang mga nindot ka mga beach nga atong kaliguan, be? Sa kuan lang ta sa Lilihay Beach. Ana sa dagat sa Pasil. Ha? Lilihay. Ano gingan man naglihay-lihay beach? Kay kuan man na musawom karon. Pagtungan na nimo, maglilihay man ka. Nga naman, day, Ramon. Na may daghang retired. Amaw! Mao ni akong asawa, gusto kay adventure ba? Gusto kay surusuroy, labi na sa gawas sa nasod. May nalagi og natay budget. Gani di sa kadlaw niya na nakalitan na lang ko. In my little room, I'm hiding away. I'm planning to stay here in my little room. Ramon! Oh, Ramon, dali nagod ba sa haragon ning matalaan, oh? unsa ba na Esther, ha? Wala daghanang manglargas taga Sugbo uy ngadto sa Rome. Ha? Nagip ang gobernador, ang mayor sa syudad, mulargas sa Rome. O, unsa man na siya? Dun, kuan man, dun na may usa ka santos nga Sugboanon ug daghan kaayo ang moadto sa Rome sa canonization ni Pedro Calungsod. Uy, mao ba? Santos nga subuanon. Primero pa na nga na Santos gid si Pedro Calungsod. Mao lagi Ramon. Oh. Mao nga nakahuna-huna ko nga moadto sa tag-Rome ba. Mutambong tas iyang canonization. Unsa? Na? Say na, Ramon. Nang-out mo kasi mong tingkoy diha. Kinahanglan nga daghan gyud ang taga-Sugbo nga mutambong. Uy, taga-Sugbo gud na. Kay dunay kaninutan na nga ang taga-Sugbo dun na ni Santos. Pero ter. Unsay pero ba, ha? Unsay pero, Ramon? Ang budget. Kasayon ra ana, mag-loan ta sa CFI. Now, pag ganito ka-empas, pag-adto na to sa Hulilan, karon low na sad. Hastilan, Esther, oy. Paabot lang ta din sa ato, oy. Pero Ramon, sugdi na lang gud dugay pamansad. Igo sad nga makatigom-tigom ta. Oktubre 21 pamansad, dugay pa kaayo, uy. Hay. Basta, muna, manglarga ta sa Roma. Maglarga kita, Ramon, na stilan. Kanindot, ug makaato tag Rome. Maglarga kita muna, haba? Okay ka, Ramon? Og misamot nakagresibo ang akong asawa nga mularga sa Rome nga mutambong sa kanonisisyon ni Beato Pedro Calungsod. Sa dihang naagi sa bahay ang akong kumpare nga si paring Ronald. Oh, di ka pre. Sa agency, pre. Ay, Sa usa ka travel and tours agency. Ngano man day pre? Tambong yun mi sa ako misi sa kanonisasyon ni Beato Pedro Calungsod sa Rome, pre, karong Oktubre 21. Pre? Oy, pre! Sa to, pre? Mularga mo nga to sa Rome si Mari, pre? Mare. Dam gilin ako ang itinerary, mare. Nay. Pilay magasto, pre? Kuan, depende ra. Walo ka adlaw, mga 130,000 kapin. Nay, 12 ka adlaw. Nya 136,000 pesos kapin. Libre na tanan. Hala no, Amon, gamay ra gasto mon. Makaabot lagi ta ana. Unsa man? Ato ka mare? Ato, yun mo kay nindot kay na. Na ako bito ning gihagad sa pare nimo. Wa pa man may desisyon tawhana ay ambot ini niya oy. Unsa man pre? Ato mo pre. Kaya maapilo na kong loto pre. Base nagmakadaog ko. Apil gluton sa man nimo pagdaog o magapil-apil o magpusta-pusta. Nah, maurasad. Makaadtog yun mo sa Rome, pre, oy. Makaadtog yun ko. Ani. Pre, magbantay lang ka ha. Ha? Nga naman, pre? If you are in Rome, be a Roman. And if you are in Kiyot, Pardo, be a Kiyot mon. Tungod niya itong pagkahimamatay na mo og sa kong kumpare, kanunin na kong gihagas kong asawa nga moadto gid mi sa Rome, mamugos na gid ni nako. Day gabi nga miuli ko sa bahay gikan kong nakakitag lalis bahin kang Beato Pedro Calungsod. Ramon kadiyot ra. Mm. May pangutana ko nimo. Unsa ba ka na, Esther, ha? Kuan ba may nabasahan ko
usa sa kolumnistas mantalaan ba Mm. nga nagsulti nga kada kuno si Pedro Kalungsod ang kaliwat dili kuno taga Sugbo uy taga Iloilo man kuno. Mao na lisod nga tong karon, Esther. Ang uban mingon nga doon na pa na siya kaliwat nga taga Hinatilan. Uban naasad sa Parian, nasa muklim nga taga Liti kuno na si Pedro Kalungsod. Wa pa gyud ay maklarog taga Sugbo ba gyud na si Pedro Kalungsod ra mo no? Hastilan kanimo, Esther. Bisag taga diin pa na si Pedro Kalungsod, basta ang naningkamot nga masantos na siya, mao ang taga Sugbo. Sila si kanhi Cardinal Vidal o uban pa. Dili mahinungdanon taga Sugbo ba na siya o dili. Basta ang importante nga nasantos na si Pedro Kalungsod human sa daghang mga milagro. Una pa higayon nga dunay maingon nato nga taga Sugbo nga nasantos. Dunay usa ka Pilipino na santos si San Lorenzo Ruiz, pero taga Manila am sad to. Pero bisan pa na mangutana ko nimo, mangutana ko nimo. Unsa man na Ramon ha? Kining tanang mga santos nga tong giampuan karon nga niya dinhi sa ato, sila San Isidro, San Vicente, si San Jose, sila San Antonio de Padua. Doon na ba'y taga Sugboan nila, ha? Doon na ba'y taga Buloon? Wa gyud. Halos tanan taga Espanya, taga Portugal. Pero nganong ato mang giampuan? Di na may nung danon o tugadiin na siya. Ang importante nga na santos na kala siya. Kasabot ka ba, ha, Esther? Og day adlaw nga gibati na nako ang kapikal sa kanunay nga pagpamugos kanako sa kong asawa nga manarga gid mi sa Rome kay mutambong sa kanosisyon ni Pedro Kalungsod karong Oktubre 21. Basta bayag gid ka, ay di ko balibari ra muna ka. Mularga kita sa Rome. Bahala ka diha, musugot ka sa dili. Gusto gid ko nga makaadtog Rome. Pues, matuman nimong gusto, Esther. Ha? Manlarga ta sa Rome. Muadto ta sa Rome. Tinuod ka, Ramon! Mato ta sa Rome! Ramon, tinuod ka, ha? Ramon! Oo, Rome! mao mangandam ka. Muadto ta sa Rome, pangandam. Mao to nga tungod sa kalagot, mora lang katoy akong nahunonan. Gisapot ang ikos kong asawa. Dali nga riter. Sod. Time pa, asa man ta, Ramon? Oh, muadto ka mag-Rome. Pues mao na ni ang Rome. La sod. Time pa, uy, Ramon! Kadiyot sa Casillas man ni, Ramon! Kaos mo. Mao na ni ang katumanan si mo pangandoy. Ay. Nga makaadto ka Rome, ha? Hayahay pa kay ni. Mao ni gitawag og comfort room. La sod na. Pila to ma'am, ani ang bugnaw nga comfort room. Sod na. Makalagot ka, Ramon, ka! Makalagot ka, kadili, comfort room! Rome, yun, Rome! Sa pagkakaroon, kanunay lang gisapot akong asawa kay wa pa man gyud ko sanong niya nga moadto mig Rome. Maong gidako lang una sa comfort room. Unsa may angay akong buhaton nga mamugos mo gining asawa nako? Kanunay lang gisapot kay moadto gid sa Rome. Biyon sa manong kumoy pasultiho nga wa magi budget, Ramon. Hi! Hello, Bart. Hello! May nga Ay! daw. Sa tanan nga nagpamatay Tanan! ron. Oo. O belated ay ko, advance ba ni? Advance. Happy birthday nga to ni Beverly Haka, June 20. Advance. Advance, no? Napta sa June buwan 20. Mayo. Yung birthday og kang Siantal, June 22. Tanan nga Happy mag-birthday. birthday. Sa tanan nga nag-birthday. Labi na ni Kagawad Cordemias, nila na Josefina Suerte, nga mga tigpaminaw kayo, ni Giovanni Inadog, ni Kagawad Bilya Haka, o Bilya Kala, diya Bilya sa Batuliti. Kala. Kagawad Bilya Kala. Si Ramon na to, sender. Ramon. Kinim kong iyang asawa na hasol siya kay gusto kay mo adtog Rome, mo tambong sa kanosisyon ni Pedro Kalungsod. Niya, waman sa budget. Dito na sila sa Holilan. Na mo na nga, ang iyang asawa mamugos yun. Mo nang nakahasol ni Ramon, nga tungod ining kanunay pagpamugos siyang asawa, aron mo hilom, iyang gidas Casillas. Nga naman. Anak karon, diyan nata sa Rome. Natas Casillas. may pagkay mo pagkabutan dire kay comfort gini siya. Comfort room. Comfort room.
Perti daw nga solar Ramon. Sige, pag... Gusto ka in town siya? Kuha na yung asawa aghat niya nga malarga gid sila. Ato gid sila kay motambong sa pagkasantos ni Pedro Calungsod. Unsa nga ang budget bangkod? Tinuod na, oy. Oo, pag isa ka-impas sa yang Kadako. Dako Kadako budget sa yun. budget, ana, dili, Oo. madali-dali Mahalan na na sa to. mga kuan. Mga dato. Mga pagkabutang. Dagka Oo. kwarta, nga maka-afford ayo, no? Kay nindot magidunta nga Tinuod makatambong, na. no? Kaya kita, naghando man yun ta, nangandoy ta nga usaan ng mga adlaw, makatuta Oo. ng dapita, para makita na to ditong gilubngan sa atong Ginoo, no, Bort, no? Ikaw may sa kakay, Hulilan nag-adto man ka na. na. Kini Rome man eh, ito sa Rome. Aw, saka nga to na sa room, nga to Oo, ni pagka Santo canonize Papa na na ni to, oh. Pedro Calungsod. O, nindot masad gapon, pero, Hindi ka makatambong ta kay Oo. ato ko na igsuon nga na Santos. Pero ang budget lagi mo ikuha ni Ramon. mauna. O mo ni yang nahasulan karon kay ang iyang asawa sige sapot. Mo na nga gidanes comfort room na samot ang sapot. Okay. Na, amin na lang na, uy, ay, Oo, sa amin gada lang. comfort room nga, no, dito man sa dimudadun sa Para comfort mahilom ba? room. Room. Kada kang gyapon na. room. Bedroom. Oh. Oh, di Ato ba? sa Roma Stangkir, ang Oo, Roman. Ami lang na ina. Sa sunod na lang dahil. Sige, Tingnan day. din na tayo panahon pa, no? Oo. Nga mo, ani man ganang ko, ana, mo ato niya tanan na pita. Ana, basta Di magkano may baw ang panahon. Di may baw Daog ang rin panahon. luto, way pelapil. Mauna. Di may bawan sa kuros, no? Sige. Oo na. Pasabta lang Ramon, no? Okay, kay mong asawa kay trisado mangibuat to. Kay nakabiyahe na mo sila sulilan. Gusto sa gitagid Oo. tapon mo magkaato taanan. Why wa mangandoy anang Mauna. watog mga lugar. Pero ang budget lang. Sige Ramon ha, salamat sa pagpadangat itong tulumanon. Kone ko ang pasatihan.